Ji, naon sa mati? Uy. Uy. Soal. Uy. Oh. Tuan tuba pre. Ada pre. Aman tani. Tulog na pre. Bukan na yo pre. Bulong na pre. Boleh ka pre? Boleh na bukuron. Sige pre. May amping matulog ko rin. Tulog sa dito. Boleh ako pre. Oh, sige. Hoy, may nag-text! Ang pangit! Uy, nakukuyo pre. Oh, sige tumakas na pre. Hello. Oh. Yan na kumpare na ako karon nanginom eh. Wala mo bugod. Ha? Nakabago? Pre. Ano si bago pre? Iya, wala ko pre. Ay, wala lo cellphone. Kaya kayo to. Ito, laptop na to. Madrayo pre. Asa ka? Asa ka pre? Nandito na lang pre. Ubog na ba? Ubog na. Ubog na ba ito? Bahala ka. Ubog na bukuron. Sige pre. Una lang pre. Hindi naman ko. Sige pre, ano lang pre? Sige pre. Amping pre. Mula ganun ko siya taon. Mula ganun ko siya. Sakit kayo. Okay, Lagan ko niya. Asa naman sumiti ko ya. Pasok na lang ako doon. Dito, patulong. Pasok. Tundog sa ako. Pasok ko dito. Singaon sa kong mataas. At kung dito, ginagamit ko yan to. Tayo mataas. Pinuodo mag-ikog siya ba? Wala ko'y kauban na. Uy, pre! Pre! Ji, naon sa mati? Uy! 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 Oh! Ano sa ka? Tulog. Ano naman ka diyan? Tulog! Igang sa balik pre eh. Yawan, may tulog eh. Tari ko sa bulan, tulog ka. Kan dito mo ng tulog, pre. Lang pre. Naputang ko doon kay sobrang ko kahubog. Nakabalo sa akong tulog. Yawan mo din. Ano? Yawan ko kasi nagpukaw na ko. Hindi na kung hikog ka. Ang laot mo, bulasad mo. Nato ang tukod nito. Sige, sige, pre. Dito na tatulog balay, pre. Tara, tara. Tulog ko sa